Angay nga atangan sa mga Sugbuanon ang musical nga mosentro sa kasamtangan nga dating scene sa nasod ug pagsiguro sa safe sex aron kalikayan ang nagkadaiyang sakit sama sa HIV. Ang inila nga songwriter ug record producer nga si Jude Gitamundok maoy magsilbing director sa Hook Up the Musical. Subay sa pagsaulog sa Pride Month karong buwana, moagi sa stage reading karong Hunyo 28 sa Quest Hotel ang mao musical ug gipaabot ang showing niini sa Nobyembre karong tuiga. Ang maong theater piece nagsunod sa istorya sa batan-ong lalaki nga nisulod sa usa ka gay dating app nga Hooked ug nagkaila sa usa ka misteryoso nga karakter nga si I Am Anonymous, usa ka tawo nga natakdan og HIV. Asoy ni Gitamundok ang maong proyekto ang labing personal ug duol sa iyang kasing-kasing. One of those projects that are really personal to me. It's one of the first times that I wrote something that's close to my heart. This is Hook Up the Musical. It's a story about a young man who was exploring, bago ra siya nag-graduate o college and ganahan na siya magkauyab. And he was exploring his chances in an app called Hooked. And this gay story. So there we're able to watch during the telling of the story ang mga people that he met along the way during his exploration in that app. Samtang ang nagdala sa main character sa mao musical nga si Ralph Malyarpe mipadayag sa iyang kakulba sa pagdala sa papel nga Manny. Apan mibutyag sa iyang pagpangandam alang sa musical. Ang role as a Manny, amo ang kanang nasa HIV positive. Murag taho kay siya na role para sa kuha kay sa itong panang kagaliman siya ba niya, daghan kayo mga tao na magpuno na HIV, murag delikado siya na tao. So, pero sa tinundan ay kinina story, is like si Manny, naman siya HIV pero hindi siya delikado, hindi siya dangerous, kay undetectable man siya. It means like, kung mag-watch out mga sexual stuff, hindi siya makatagot sa ubang tao. Pinaagi sa mga musical, buot ipalanog ni Gitamundok ang HIV awareness ug ang pagrespeto sa mga tao nga nataptan niini. Highlight sab sa musical ang dating scene sa panahon sa digital age. Doon ang pag-dagan na ko, even if you just look at kaning sa HIV case, daghan pa kayo cases, and there's also a lot of ignorance regarding HIV. What the play is saying is HIV is not anymore a death sentence. If you have the right information and if you are able to act on it as soon as possible and be able to live a responsible life and take your medicine, HIV is not a death sentence anymore. So that's why one of our main characters is HIV positive. It's because of that we want to show that aspect. Nga dilita ng HIV story is a tragedy. Tolerance is different from acceptance. Isip usa ka sakop sa LGBTQIA+ community, gitug-an ni Gitamundok nga maobserbahan gihapon niya nga dili pa hingpit nga pagdawat sa katilingban kanila. I think we still have a long way to go gyapon, especially because medyo conservative pa gyud ang ato ang community here. But at the same time, kuan siya kaning daghan patag makatunan from the community, and it's good that we are able to talk about it. Accepted kunuhay, pero the right better word would be tolerated, I guess, no? So there's a difference between tolerance and acceptance. Acceptance is when you embrace the community for all its positives and negatives. So you see the positives but also see the negatives. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa My TV Cebu.